and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Nagtuo ka. Nga tungod sa imong gibuhat na suko ni Mus Aliyah. Mo na yung pagtuo. Who knows? Heaven knows. Kanta mo rito. Gaw, ang tinuod nga gugma, di gyud na manalaw. Imogi kong inito, no? Tungod kay gusto kong malipay ka. Asdan! Alea, hapit na ang birthday ni Mami Morissette. O sa imong planong ihatag niya? I know, parehas na ako. Wa pa kay nahuna-hunaan nga nindot kay ihatag ni Mami sa. Maong kun wa kay duty og ayon kay maayo og magmalling ta. Good idea. Kaya nagplano sa kumamalit para sa kong pamilya. Ha? Muli ka? Mapay siguro, pero gusto kong mamalit og sayo para dili na unya ko magkabuang kung unsay angay na kung dadon kung makadecide na unya ko nga mupauli sa ato og kadiyot. So, maglakaw kita ugma. Oh. My dear, unsa man, napakailaing pamaliton? Napay gamay nga kinahanglanon, pero unya na kong padayon kay may action maghapdos ang akong tiyan. Unsaon nga sobra ka man ka-excited sa atong lakaw. Wag gid mo sudlang imong tiyan ganina, gawas lang atong gatas. Ikaw ha, kasab-an ta kang doktoraha karon. Ay tana oy, para makakaon na dayon ta kay hasta ko natakda nimo. Gigutom na sad ko. Hala, kay nganong di tagutumon. Hapit ang ring alas 12 in town. Uy, dear. Come on, pas-pas. Ay, ayaw mo join? Oh, Surprise? small world. This is a small world. Magkita-kita lagi hapon tadi pa? Kanya, pwede mo join? Kanit. Ito ba, naka-order mo? Kung ano pa, let me do the favor. O sa inyong gusto? Ikaw? Ikaw, ano sa imong gusto? Mo say amo. Kuan. Second meeting na to, Ali, ha? Okay. Una kang ada. Kung tuguti nga, ako'y motivate niyo, okay? Excuse me. Oh my goodness. Oh my, pagkagwapo na niya, Alea. Maunay akong giingon nimo. So dignified. May uyab na ba ka ning tuntos, ha? Aw, kung uyab lang, wala kaso. Pwede pa maganing pulihan ang asawa na or bana, di ba? Uy! Ay, parehas dito sa ato ang ilang kinaiya. Ano? Ano sa may kalainan? Ikaw ba? Kiat gani karon ko si unta jud ka. Hala, kalitipitik og kusog kay akong kasing-kasing pagkakita niya. Nakalitan yun ko. As in, kwapo na magkod kaayo. Disente pa kay nga maglihok-lihok, di ba? Tanawa lang ko. Sa una gan imong pagtanaw niya, oh my God. Murag mabugto ang garter sa imong bikini. Bastos! Huy! Ay, sorry po. Sorry. Ikaw ha, Ano man? pahilom-hilom ko nuhay ka dito sa bahay, pero natakdan na lagas kinaiya sa mga tao din sa syudad, ng mga marama na kaigdila. Kapadili na ka madagana sa paglibkas sa mga linya nga, dili angay sa usa ka tarong nga babae. Uy, Day, careful, Day. Tingalig masugamak ka kung madunggan ka nila ni Mami Merced, ni Ate Shin, ug labaw sa tanan ni Daddy Del. Sorry. Naligas lang yun ang bakba nga wa tuyo. Sorry po. Ay, Nana. Ausad ko. Paabot ang tagamay, ha? Order man ko. Okay. So, how are you, ladies? It's been a long time nga. Huwag ito magkita, unsa no? Yes. Pero, may kilab lang ang mga adlaw, no? Ang oras, ingon man ang tuig. And now we are here. Nag-face-to-face na sad. Ug, karon ito nagka face-to-face pan. Hey, unsa di ito? Nakalimtan na lang to nimong unang adlaw sa itong panagkita dito sa bukid. Katong imong gipalit ang saging nga among gibaligya. Taon-taon bita nagtabi ato ha.
Ay, gusto ka. Sorry, nalimot ko. Pero, ilumon yung kini si Aliya, ano? Ikan kani adto og hantod karon. Ingon lang gyapon ini yang kinaiya. Ayaw ka bala ka. Naminaw na basad ko. Kung doon ako ikatampo sa inyong istorya, mutingog na ko. Nya, kumusta man mo? Kaluoy sa Ginoo, at least nahatagan og katumanan ang mga damgo. Ako nakatapos sa criminology. Unya si Alea, full-fledged doctor na. Ikaw? Manananggot. Ha? Manananggot? Usa sa mga tigpalupad sa mga puthaw nga langgam. Oh! You're a pilot sa klarong pagkasulti, right? Kung buligan sa panahon. Kahambol. Ay, kaangay yan. Noon, kita man sa sabarog, di ba? Pila nagka-stewardess ang... agay, uy. Wala kaso, Aliya. Yung kinahanglan pang inom ko si Ada. Maog yun. Nagsampot ako sa gisulti niya. Pero, tubago na ko yung pangutan ha, Ada. Mutuo ka magsadili, pero never nga nakauyab ko. Yes, natural nga. Mudahig ta kung natin makita nga nindot. Kay normal man na sa mga tao. Pero nga, maghambog ko nga nakabaton kong relasyon na bisan kisa babae. Huwag na may tabo. Bahala lang yung payot ko. Kaya ang rason. Oo, sa may rason. Hoy, babay. Kailan ba gid nga mo rason si Harvey? Kung nakauya ba siya o wa? Sagdi lang, Aliya. Ako lang tiwaso ng akong tubag ha para sa katagbawa ni Ada. Okay. Wansay rason kung anong wa ka manguyab? Sa gabas pag-eskwela, ako lang gilabanan ang gigastos sa akong ginikanan. O ni-focus ko sa akong pag-eskwela. Akong gibawi ang akong pagbugoy-bugoy sa una. Satisfied? Sir, ma'am, here is your food. Enjoy your meal. Okay. Ay, makaon na. Nga na ta? Thank you, Harvey. It's nice seeing you again. Sa una, nawagtan kag kalit atong nakasugat agod. Hoy, nananghid ba kong tarong ato ha? Nagdali magukuad to. Ngapit pa man ko ato sa ospital. Okay. Abi mo, Aliya, nalipay ko ning atong para kita pag-usap. And I hope, dili di mo ang katapusan. Kung mamauli na mo, let me give you a ride? Thank you, pero next time na lang, okay? Ipadayon pa man ko namang among pag-shopping. Okay. Thank you for the treat. Don't mention it. Promise, dili na yung ikaduha o katapusan to para kita. Ang higayon may atong patubagon. Correct. So, magbugbuwag lang una ta din Okay, thank you sa pagpajuin, ha? I hope mausap pa rin. Gaw, bularga ta ugma. Paulitas Manila. Ha? Pero nakoy plano. O isa man. Dili una ko magpakita ni mama. Ha? Uy, nga naman. Gaw. Dili ka ga. Binuang naman ang kalakiha, gaw. Di ka yung katawaan ni ante na, gaw. Kung iyan ang mahibawaan, naibaw ka bayag unsa ka sensitive ang imong inahan. Nganong ingon ana man imong nahuna taon? Unsa bagi rason, gaw? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!